Advance Happy New Year ninyong tanan and advance pod sa celebration nato sa pagsaulog sa traditional calendar kining fiesta sa pagsusumad sa pagtuli sa atong Ginoong Jesucristo, and at the same time sa Novus Ordo nga calendar ang ugma ang solemnidad sa gitawag og pagkainahan sa Dios sa mahal nga Birhen. So every time sagad sa mga Katoliko nga mag-celebrate sa mga ingon-ani nga selebrasyon, particularly kining tawag ining New Year, mo ni ang mag-celebrate pinakasentro. Alam nga itong mga Katoliko nga wala kaayo nasayod sa ato ang gitawag og pagtuo, para nila mo ni pinakasentro nga naman nga pinakasentro nga celebration tungod sa hinungdan nga mo ning panahon nga mangandam sila, mamalit sila og tawag ining 12 or 13 ba ka mga lingin-lingin nga gitawag og mga prutas nga mag-andam og puladaan nga sanina, mag-andam og kining pang polka dots, mga tawag ini sanina nga with polka dots ba. Ano man kay kuno mao daw kuno na ang tawag ining panahon nga ato dang i-welcome ang swerte sa bag-ong gitawag og tuig. Actually kanang swerte man god, siguro imagination nato or ato alamang tawag ang mga tinguha nga gusto nato nga mahitabo nga next year mahimo nga hapsay nga to ang gitawag og kinabuhi. Pero ang tinuod ana, swerte gyud ta kung sa next year mamahimo nga uban na nato sa pagtuog paningkamot ang ato ang pagkinabuhi. Ngano man kay kung wala pud tay paningkamot, malas patas tanang malas. Di malas patas tanang di malas. Ngano man kay ang ato ang gitawag og swerte nag-agad ra pud na sa atong gitawag og pagpaningkamot. Ngano man kay kanang moingon bitaw nga kung unsa gani ang imong itanom mao pud ang imong anihon. Kung nitanom ta og pagkatapulan, nitanom ta og gitawag og dili pag trabaho, unsa may atong anihon nga grasya. Kung nitanom ta og trabaho, nitanom ta og kana bitaw nga mga investments kumbaga, so next year possible gyud nga merry gyud ang ato ang tibuok tuig nga naman kay dami grasya nga moabot nato sa hinungdan nga tungod pud usab sa ato ang gitawag og paningkamot. And at the same time, in terms of faith, in terms of pagtuo, mga sir og mga ma'am, karon pud nga panahon grabe ang mga superstitious nga mga practices nga ginabuhat sa mga dili Katoliko nga mooy tawag anang ilahang focus nga dili mo itudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kata kung gingon nga ganina magsulob og pula, pagkahuman with polka dots, nga 13 ka mga lingin-lingin sa lamisa kay para kuno swerte. Usa ka na ka superstitious actions. And supak na sa unaw ikaduhang sugo sa napulo ka sugo nga diin instead of butuo ta sa providensya sa Dios, dito na hinuon ta nag-focus sa mga feng shui, dito na hinuon ta nag-focus sa gitawag og mga manalagna, dito na hinuon ta nag-focus sa mga butang nga ato ang gisandig ang ato ang kaugalingon dito atong mga butanga ay kung di na to na mahimo malason ta for the one whole year. And remember, ang umaabot nga tuig dili na tuig sa bisan kinsang hayop kung dili year of our Lord kana. Ano magsalig man ta adtong tawag ining mga binuhat atong saligan kadtong magbubuhat dili kadtong mga binuhat. Di ba? Siyempre, ang atong tuig, year of the pig, year of the dragon, no. Ang atong tuig next year, ug mapuhon, magsugod naman, year of our Lord na, or Anno Domini, tuig sa Ginoo. Atong simbahon kanunay ang Ginoo. At the same time, ang atong pagsaulog, atong ubanan sa gitawag og faith. Dili nang gitawag og patuo-tuo. Ngano man, kay mo lagi nagingon nato, ng usahay, masawayan, tos ng mga higala nga mga dili Katoliko, kay nagtuo sila, kanang ato ang mga practices nga ginahimo nga mga superstitious belief, nagtuo sila nga tudlo na sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. No, dili. Usahay madahig ang pangalan sa simbahang Katolika nga naman kay ang nagpractice pud ni ana kadtong mga Katoliko nga wapoy hanaw sa katisismo sa simbahang Katolika. So kitang mga Katoliko karon nga panahon atong simbahon ang Ginoong Dios, at the same time pagtungtong alas 12 mag-offer tag prayer, pag-ampo after sa misa mag-offer tag tawag ining pag-ampo para sa ato ang pamilya, para sa atong nasod, para sa atong simbahan, para sa ato ang gitawag og Santo Papa. Nga naman kay obligasyon nato nga mga Kristiyano, mga Katoliko to offer prayers for them, and at the same time obligasyon pud nato mga Kristiyano nga mga Katoliko nga din sa panahon nga magkambyo ang tibuok tuig dili nato ni celebrate in a pagan way.
daghan kay nag-celebrate karon nga pagano ang gitawag og pagtuo. So kato kung isgutan ka ganin lang nga maglingid-lingid paabot og alas 12 maglukso-lukso kay gusto niya mo taas. Kay anong anaon yang ilong kay tawagan para gusto mo taas ang ilong bisag lisngag. dili ingon ana nga ato ang gitawag celebration. At the same time again atong ubanan sa gitawag pagtuo kining maong gitawag og celebration. Actually ang pinakasentro sa ato ang faith sa atong celebration kadtong Christmas dili ining bag-ong tuig. Kay actually ang origin ining bag-ong tuig pagano sa pagan. Munang kitang mga Katoliko, according to Saint Paul, buhaton na ito ang tanan sa pagdaig, pagsimba sa Diyos. So ato anong ginabuhat karon dili pagsimba sa mga Diyos-Diyos, gawa man tayong mga Diyos-Diyos, ato nang buhaton karon anong pagsimba sa tinuod nga gitawag og Dios. So katong mga Katoliko, nga hilig kayo anang patuo-tuo, fungsoy, biyain ninyo na mga sir ug mga ma'am. Ngano man kay entrance magud na nga mabuisita. Entrance magud na nga tawag anang instead of tagaang tagrasa sa Ginoong Dios tungod kay wala kita misalig niya, nagsisalig ta ni adtong mga butang nga mga lingin-lingin sa tong altar, napay kanang baki nga naglangang gibutangan og nga tawag inong sana sinsilyo ang baba, napay iring nga magsiganaan ang gamot. Dili na mao, di na makapaswerte nato. Ang pinakaswerte nato kanang naatay grasya. Ikaduhang swerte nato kanang pagtuo nato. Nga naman kay the more nga naatay pagtuo, the more nga naatay paglaom. Og the more nga naatay paglaom, ang Dios buhatag og grasya nato. Dili man grasya materially, pero ang pinakasigurado kanang grasya spiritually. So mo na atong sa ulogon kining pagsugat sa bag-ong tuig uban sa mga dagkong fiesta sa simbahang Katolika. Again, we have to celebrate this celebration as a Christian way, not a pagan way. So mo na mga higala megson kay atong mga amigo nga mga di Katoliko, mga sirang mga mamngita nagpaagi karon nga magbantay, pero actually sila, di ba? Ingon di sila mag-celebrate daw tawag ining Christmas kay wa daw kuno sa Biblia, pero most of the non-Catholic faithfuls karon, kay mga di Katoliko na tong mga amigo, celebrate og bagong tuig nga wa man sa Biblia. So, celebrate sila sa pagano kay siyempre wa man sila mga santos, wa man sila pista. O kisa may ilang tawag nga celebrate. Sigurado gid na uban sila celebration ni Julio Cesar nga mao'y nag-declare nga ining mao nga New Year nga secular calendar nato. Pero kita mga Katoliko kay naaman tayo celebration ugma sa traditional calendar, the circumcision of the Lord, may pagkahuman ang sa Novus Ordo, the solemnity of the Mother of God. O di ba natin fiesta? Normal lang nga mag-celebrate na kay tungod kay naatay dagko nga fiesta. Muna mag-celebrate na uban sa pag-ampo. Kini nga tong mga amigo nga mga di Katoliko, abot sa ako kanila pag-celebrate ang New Year. O man sila fiesta. So buti pa sabot uban sila kan Julio Cesar nga nagsaulog ining tawag ining pagkambyo sa tuig kung baga. So mo na nga kita mga Katoliko safe ta always. Muna kung Katoliko ta sigurado gyud nga luwas ta, dili ta mahiagom didto sa gitawag og kasaypanan pagmutuo ta sa tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. And advance sa New Year tanan, and at the same time uban sa grasya sa Ginoo, uban sa panabang sa mahal nga Birhen unta, mag-uban sila kanato sa sunod tuig. And kining ato ang programa ato pud kining padayonon atong paningkamutan subay pud sa tabang sa Dios ug usab sa inyohang gitawag tabang. Salamat ug Ave Maria, Viva Cristo Rey. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.